Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Pinahihirapan ka ba ng sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, dysentery, rheumatism, at marami pang iba? Uminom ng Miraculong Herbal. SED Panyawan Plus! Luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay. Nagpapalakas ng immune system, nagpapaganda ng daloy ng dugo, at nagsisilbing antioxidant para sa ating katawan. SED Panyawan Plus! Hanapin lang ang SED Panyawan Plus na may tatak SED Marketing sa mga butika na malapit sa inyong lugar. A quality product of SED Marketing. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Uy! Nga ba ha? Usumay balita? Usumay balita? Ikaw ba di ko mga saop, sir? Doon ay matiktan dito sa karang budiga sa utlanas katubhan. Ha? Usumay lang na matikdan. Doon ako di mga tao dito, sir. Tingali sila katos Ma'am Caroline, sir. Mao ba? Sige. Paandama ang ubanta mga soop. Puyog mo na ako ha. At doon ta ang karaang budiga. Magdali mo! Sige, magdata ang mga armas, mga kauban, magdata. Sige. Magdata mga bunal, sugunsa. Mahimo magdamo pero imanin ninyo ha. Di nato sila kaaway. Kauban ninyo mga saop sila si Simon o si Carolina kung pagkumangkon. Busa dito makikaway nila. Aron na sila, ato silang pugnan sa gusto nilang buhaton ni Rinan. Sige, dali mo! Dali mo!
Tiluoy ka rin lang? Dili ka gusto pa sakitan ng imong uyab nga ungo? Ato pa sa kiti. Ayaw si Manyang. Ayaw ka wala ka. Ikaw ang sunod. Unahon ko lang kining animal. Animal ka! Dili ka magagamit sa imong gahom tungod kay naghang mga ahos nga naglibot nato karon. Ungo. Ongo ka! Mao na nahigugman nimo sirinan. Bisag nilan kag naong. Kay gigamit mo ang imong gahom. Sige, pati ako. Buhay ilang ninyo, Sirinan. Ako rin inyong kontra. Ayaw iangin, Sirinan. Oh! Ihata ko ang imong gipangayo. Dili angay mabuhi ang ungo nga sama nimo. Caroline, ma'am. Sila si Sir Felipe. Niya sila, ma'am. Ha? Unsa to? Sila si Sir Felipe, ma'am. Kuyog sa ubang mga saok niya. Animal? Ngano naabot mo si Tio Felipe din eh? Busabot. Nga, unsa may atong buhaton ini, ma'am. Iika si Sirinan. Palayo ninyo. Ato agi sa layo. Pagdali! Ma'am. Magawan! Tabagi ko ninyo, be. Ato yung palayo, Sarinan. Una, ma'am. Kanang ungo. Ako na bahala niya. Sige na. Lihok na mo! Ma'am. Ikaw, ungo. Dali! Dali! Caroline! Buhay ka na, babae! Nabuhan ka na ba? Tio Caroline? Felipe? Di nabuhat sa tarong yung tao ka nagibuhat mo. Ha? Buhay ka na babayara. Buhay siya. Ayaw, Tio. Ayaw! Ungo ka ng babayan na, Tio. Giilog kining ungo si Rinan. Gigad ako! Busa patyon ko ni! Ayaw lagi! Patyon ang animal! Patuon ako, Caroline. Patuon ako! May natagak gikan sa bulsa sa babae. Usa ka na? Quintas. Ha? May dagang alas, ungo aka? Ngano? Nakaila ko ining maong kwintas. Kwintas kaysa namatay kong anak ka si Fanny. Dili ko mahimo sayop. Ang kwintas kini nga duga na namong gipangita. Gikawat kini dito sa kwarto sa namatay kong anak. Anong naakini kanimo, babae? Ako si Fanny, Papa Felipe. Ako ang inyong anak ni Mama Esperanza. Huwag ko mamatay. Buhi ko, Papa. Kung ikuha ko kinikwintas, kay mong ihatag na ako. Kaya ako ni... Mao ni ang labing mahal nga alas, kay mong ihatag na ako. Dili may tabo nga mahimo ko ikaw ang anak. Maanyak si Fanny. Gwapa nga mong anak. Gisilutan ko. Tungod sa ngilan ko kinaiya, Papa. Gisilutan ko ni Ermitanyang bruha. Mong naingon ko ini. Dili mahitabo ikaw si Fanny. Dugay na namatay si Fanny, buanga ka! Caroline! Ginunggab mo ang babae! Dugo! Dugo! Caroline! Napatay ko siya! Napatay ko! Caroline! Sige. Badbari sa gapos ka na si Rinan. Ug tabangon tagay babayana. Madali mo! Napatay ko ang ungo. Ako ang nakapatay sa ungo. Asa ko paingon ini. Asa ko tago. Caroline! Ayaw magkain, ma'am! Upang mo, ma'am! Hindi ka liwag preso, mini! Ayaw magkain, ma'am, Caroline! Bahala mo! Wala ko ilabot ninyo! Asa ko tago asa ko matago ini. Nahadlok ko! Husto sa mansyon. Ato ko matago sa mansyon. Manyang! Rinan. Ayaw ka! Mabuhi ka! Dadun ka na po sa ospital! Rinan! Mabuhi ka! Rinan, ikaw na bahala ka niya.
Dada siya sa ospital. Ha, at timanog ko na si Caroline. Tingalag kaso nito paingon. Sige na, atong gupno si Caroline. Kuyang ko ninyo. Panyang! Talaga sa dugog ni Agas. Dadon ka sa ospital. Ay, kamala ka. Maluwas ka. Maluwas ka. Panyang! Mag-amping ka. Mahal ko'y ikaw. Kukmak ko di mo rin. Baunan ko ang kukukman mo. Sa langit. Kalibutan. Panyang! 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 A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love, and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. Said Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Renan, Panyang! ayaw Panyang! kalimot. Mahal ko ikaw. Ayaw pagsulinder! Mabuhi ka ba? Dadon ka sa ospital! Ako si Fanny. Panyang! Ako si Fanny. Mahal ko na usap ikaw. Ako si Fanny. Inood ba ikaw si Fanny? Mahal ko mo. Huwag ko magkasabutan ng gipinulti mo. Naglibog ko. Dadon ka sa ospital. Mabuhi ka. Panyang. Tabang mo! Tabang igon nyo! Dadon na to si Panyang sa ospital. Tabang mo! Lipong ko. Hoy, sama dia, hoy, nausap dia. Usap dia. Di ba ka manuktok, ma'am? Uy, dugo! Nabay dugo! Ano sa may tamo dia? Oy, ma'am! Di ba ka gikan ngano nagkadugo ba ka? Nagdugo man sinina nimo. Ha, ngano ka oy? Caroline, usay na hita mo, ha? Basta dili ko magpadako. Dili ko Nganong dakon maga nagkapatay ka? Uy, hala. Caroline, Bidagan, ka bisa ka magibuhat taas. ka bang dautan? Wala, misus kwarto ni aning senyorita pa di. Namutago gitu nga ito, ma'am. Ano nagkadugo man siya? Ano kadugo? Basi nakapatay siya? Basi napatay ni Caroline si Renan? Unsa? Inko.
gihapon ko sa bodega. Si Panyang, Oh. Wala din si Panyang. Hain siya. Kasi nakuha niya. Panyang! Wala siya maglihok ka ganina. Murag patay niya sa kong tanaw. Pero hain siya. Gidaga siya sa ospital. Kisap kayo nagdaha. Panyang! Panyang! Hain ko. Unsa kining dapit nga ako na imutangan. Kayak. So, kaya palibot. Puno sa kayak. Karan pa ko makakita o kayak ngayon ini. Unsa kining dapit nga nang naabot mo ko din Unsa ning dapit Kikitsa nagdana ko din Ni aka sa luwas nga dapit, Panyang. Ermitanyang bruha? Luwas ka nining dapita. Ug dili makaso dinhi ang imong mga kaaway. Serenan? Hain Serenan? Dili na makita, Serenan. Di na nimo makita. Ngano? Hain man day Serenan. Ngano dili naman ko makakita niya? Patay ka na, Panyang. Sa? Patay? Ako? Patay na? Mao ka na. Patay ka na. Dili! Dili! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.